Gipasidunggan ni Lapu-Lapu City Police Office Director ang sakop sa Marigondon Police nga nakapusil-patay sa sakop sa City Traffic Management System kon CTMS. Kinsa mi pusil-patay usab sa presidente sa Riders Association sa Barangay Bisdak, Lapu-Lapu niadtong Biyernes sa buntag. Gihulakay sa opisyal sa kapulisan nga sakto lang ang gihimo sa pulis batok sa taong armado nga gikan lang namusil siyang biktima sa makadaghang higayon. Samtang maglisod og rekomendar ang CTMS aron mahatagan og financial assistance ang pamilya sa namatay nilang nasakop. Ani ang report. Your sincerity and devotion to duty, which is worthy of emulation by your peers not only in LCBO and BRO7 in particular, but the whole PNP in general. Gipasidunggan ato sa flag raising ceremony sa Lapu-Lapu City Police Office si Police Corporal Jacinto Sagarino na destino sa collapsible outpost sa Marigondon Police Station sa Philippine Export Zone Authority, Conpeza. Si Sagarino ang nakuhaan sa CCTV sa Barangay Bisdak nga mipusil kang Rolando Cantillas, 36 anyos, traffic enforcer sa City Traffic Management System sa miaging Biyernes sa buntag. Gawa sa commendation, gihatagan og cash prize ni Police Colonel Limuel Obon gikan sa kaugalingon niyang bulsa si Sagarino aron paghatag og kadasig niini. From my end, gitagaan ko gamay nga cash reward, para lang pampahay moral sa atong tao. Gitataw ni Obon nga si Sagarino maugyod ang nakapusil-patay kang Cantillas ug dili ang gwardya sa bangko. Sa CCTV, nakuhaan si Cantillas nga naglibot-libot sa dapit sa wa pa niya pusila sa makadaghang higayon si Juni Soliano, 38 anyos, presidente sa Riders Association. Nakadaig si Obon sa kaabtik ug kahingigo ni Sagarino. Ang murag ni isa siya siyang kamot, so sa among kapulisan, iyang moment na yan going up, fraction na basikon lang yan, you have to draw your firearm quickly in order to save yourself. Samtang nag-amot-amot lang ang mga traffic enforcer nga sakop sa CTMS aron ilang ihinabang kang Cantillas. Maglisod si Mario Napule, OIC sa CTMS, pag-recommend nga hatagan ang iyang makabanay og financial assistance. Nahimong traffic enforcer si Cantillas, sulod pa lang sa 6 ka buwan, kinsa kanhi usa ka sakop sa tanod ug claf kun City of Lapu-Lapu Allied Force. Kung may mga matabang sa siyudad ito niya ito? I don't know. Hindi ko ang siyudad ito. Duty mo God? Uban ni Rinante Quiñones, Nico Sereno, Balitang, Bisdak.